And this time, atong makauban ang ilahang social manager sa University Senior Student Council. O gitawag nato nga USCO. Live karon on air and online. Si Paul Jason Moreno. Hi, Paul. Good afternoon. Yes, good afternoon and welcome to DXMU FM. Good afternoon, Sab Ma'am, and I would like to take this opportunity to say thank you sa USCO, especially sa mo ang organizer nga si GJ. Siya gid ang naglaras ana sa mo. Yes, salamat kayo, GJ. And shout out po sa akong mga friends sa 4B homies, kay Russian, kay Ivan, kay Princess, Milky, Anhara Real, and others. And at the same time po, shout out kay Kio, and also sa akong hometown, sa akong family nga naa sa Lianga, Surigao del Sur po. Lianga, Surigao del Sur. Nganong niabot kag CMU nga you are from Lianga man di ay, Paul? Very unlikely good siya, ma'am. Pero like, just katong good time, I vividly remember good kay katong graduating mi atong nga time sa high school 2022, and katupod nga time kay mag-open na ang university, though like limited lang Saan mag-open ang university? Open na for face-to-face. Yes po. And then just like any other graduating students at that time, galaras gid kog apply og mga universities. So like any Sige daw, unsa nga mga universities? nag-try kog apply sa CSU, sa Caraga State University. And at the same time nag-try pod ko sa MSU IIT. Yes. Nag-try pod ko sa San Carlos. Cebu? Yes po. Kana makita ra pod ng mga application. Yeah. And then nakitaan pod nako ang sa CMU yung application. So gitry pod nako siya kanang nag-try pod kog apply. Yes. It's because pod kay nagingon akong auntie nga tsada po daw sa CMU kay some of my cousins kay diri pod nag-school. Ang concern nato nila mama kay medyo layo do ko no. Then like nagingon pod ko sa akong parents nga mas like kanang gusto na ko like kanang mo adto sa layo po, like to live like somehow independently nga na do dili gid siya absolute nga independence kay mga gihapon kog allowance sa ilaha, pero like yeah, gusto na ko magpalayo ato sa among hometown. And then ang reason nga nang sa CMU ko ato naka-enroll, it's because at that time work si CMU mga gud ang pinakauna nag-release og result. I remember sa June. tanan nimong gi-applyan? Yes po. I remember June 1, 2022 at that time kay mo to ga-release ang result. And then after that kay wala na lang pod dayon kuno kan kay na at ease na pod ko kay ana pod ang akong tita kay na pod ko cousin pa ato at that time nga mag fourth year pa pod siya. Tapos mag first year pa ko. So like naido ko ni makagayit sa ako ang at least familiar na siya sa place gani ma'am. So like yeah, mo to nag-enroll din ko sa CMU. So that's the reason. Yeah, daghan tag mga universities baya di ba? Pero ang imong course karon nga political science, kinsa gyud nagpili ana? Is it you or someone ang naka-influence sa imong nga uy pag-polsci? Ano na siya ma'am, more siya late realization gani ma'am kay ever since katong elementary pa ko to high school, akong parents kay ganin ko nila nga ang yando ko mag-teacher nga na then na-instill po just sa akong mind nga sige mag-teacher ko nga na. Then mo to like I planned gyud katong ano pa lang ko like kanang junior high school nga mag-teacher ko, then kanang mag-major ko in siguro in English and sa kanang PE. And then it was not until na-enroll ko sa UMS sa senior high school, Humanities and Social Sciences. So mo to na-realize na ko nga kanang okay ang field ng social sciences, and at the same time katong senior high mi kay height pud to siya sa kanang elections nga na. So like murag dito pod nako na kuan na kanang na realize nga oh my god, it's good pod di ay nga mag-study og sa kani nga field sa political science para balaan nato ang for example how the government works, and at the same time kung kana ganing isip usa ka citizen sa isa ka nasod like na although like dili naman po di mo need nga mag-study political science para like murag ma-realize nimo na as a citizen, pero as for me kay murag mo to siya ang murag defining factor gani ma'am nga ay gusto na ko mag-polsci, and at the same time murag napod sa back sa akong mind gid sa una pod before nga mag-proceed sa law school pohon nga na. So like mo na pod dayon akong na-pick nga trajectory sa akong life. Ngano mag-law? Ay siguro ma'am kay mura siya ay like kanang as for me kay mura personal siya nga kuan mambalik ka ng sometimes like sa akong family like experience like injustices nga na, so like might as well be the representative of my family, and at the same time pod
be like kanang murag someone who understand the law and also someone who can interpret it po. Yeah, true. Si Cliff is watching. Wow, akong mother. Nganong mother yung tawag sa imuha, Ay, kay? ingana yun na sa usko, ma'am. Usay kay Gi ang tawag, usay mother po. Depende lang po, ma'am. Depende sa tripping. Depende sa tripping. Sige. Bright ka na siya, ma'am. Oh. Sige. Nakay gina maintain nga grades karon. Ano siya, ma'am, ay like medyo complicated siya, pero like hopefully kay maapas ra gihapon siya. Oo. Unsa man ni are you a consistent university scholar, college scholar? Ano, ma'am, dili siya consistent. Pero because at least at least naagihapon. mga university scholar. College siya. scholar. Yes, But at least na ay scholarship. Aside from that scholarship, unsa pa other ni mga scholarships? Kaya ka na academic man na, di ba? Napabay other ni mga scholarships gi-applyan? Actually, murag wala na, ma'am. Kaninang po. sa academic na to. Sa institutional po. Institutional nga scholarship di ay. J-Boy Nobleza. Hitsuraan lagi kaayo. Touched by Si J-Boy actually, ma'am, ma'am, like nagbutang-butang gamay. Naagi di mangingana nga mga preparations ha. Sige, salamat kaayo J-Boy sa pagpagwapa kang kuan. Paul. Blooming kaayo daw ingon si Cliff. Matanaw nimo ang makitaan man nimo nga live later, Yes, later ma'am. na dayon. Sige. Kumusta ang political science so far? Kaya mag-graduate naman gid ay ka, Paul. May gani kina ka diri naka-guest pa mo ha before mo mag-graduate sa CMU, before mo exit. Kumusta ang political science? Studying political science, ma'am, it's quite challenging kay like dagan kay readings and at the same time kay kanang ano po siya like you are ma-immerse ka sa kanang public speaking and at the same time po like dagan kay mga research ng mga subjects and like lisod siya pero like pag interested magod ka sa isa ka field regardless if lisod siya kay like marag padayon ra gihapon niya mo imong routine though like di ko dingon nga kanang dako gid ang grades pero like makalahutay ra gihapon, ma'am. Unsay pinaka challenging part sa being a political science student? For me, ma'am, personally kay kanang mga social issues gani, ma'am, kay before manggod wala pa ko nag-pol sci kay like ako na siyang gina-shrug off nga na kay dili siya wala murag siya impact gani sa ko pero karon like murag as I study political science like murag mas ma-conscious na gani ka, ma'am, sa society and at the same time murag makaano pod ka based sa imong mga na-learn kay like murag makaano pod ka execute kag murag analysis gani on what is happening sa society nga nas and sometimes good like maka-comment ka nga na Sa inyong klase, everyday ninyo nga classes, you are asked on kanang mga certain social issues or national issues na itong ka-encounter? Ano siya, ma'am, depende po siya, ma'am, if the social issue nga kanang for example we experience is relevant sa topic, so i-apply siya on real scenario pero like most likely kay mag-stick pod mi sa among syllabus po. Okay. Unsa nga particular subject nga ga-tackle o kanang mga social issues? Kuan, ma'am, like sa katong before like sa third year kay I always remember sa political culture and socialization with Sir Pava like maragya like abdi kay si Sir when it comes to like situating our I like the concept that we're tackling nga na like abdi kay siya i-relate in day-to-day life nga na pod and other than that kay most likely ang mga majors pod, ma'am, ay. Sige daw, what can you say about what's happening in the world right now? Katong sa US-Iran, ma'am. I mean, like, it's quite, ma'am, like, very concerning kay makita gid nato nga despite states having its different like kanang struggles, despite state having its different kanang murag independent sila from one another. Makita gid gihapon nato nga whenever naigubot kay interconnected gihapon ang kalibutan and what we are experiencing right now in the sa effects sa US-Iran kay like murag if magpadayon pa man gud na siya, ma'am, and if we will try to kanang prioritize our political interest kay mas ma-worsen gani, ma'am, ang mas ma-worsen ang situation and then kita as a kanang developing state lisod pud gid siya kay ang atong sources kay limited ra pod nga na and karon kay ma-experience na gid nato siya kay like
ang mga presyo kay nitaas na, ang mga pliti nitaas na, labi na sa amuang at na lang sa mga layo gani mo eskwela. Oo. I mean sa layo nagpuyo. Nakita na nito ang kanang ang mga price kay sa price hike gani ma'am sa kanang transpo kay like dagan siya murag mo double na ang price nga na. So like if we like murag sad lang kayo kay if ma-continue pa ganin na siya ma'am kay like murag since states are interconnected bisag na sila like kaugalingon jurisdiction ay kanang murag kanang independence kay ano siya like kanang maka-worse gid siya sa life sa gani sa mga tao. Tinuod no. Anyway, daghan man ditag mga live viewers diri. Wait lang ha. Ato sa ni hatag pagtagad kay si ay sa ha. Joff Gu Polly si J-Boy Touch by Tats. Kisa si Tats. Ay si ano po na siya si Kyle Joshua Tatoy amo ang COE representative. So siya gid ang nag-touch. Ay dili ma'am si J-Boy ang nag-touch. Ay nagkuan pero si amo po kanang murag saway kay Tats kay ang apelyido Tatoy so yung dagnay kay Tats. Okay. Kana ganing kanta nga Touch by Tats. Oo. And si Shami, hello daw Polly. Hello siya. Si Shami. Dayon, si J-Boy 50 reacts pa shout out si Gwen Asistido Mendoza. And also, si Michael Kubar is watching. Gi. Si GJ. Paas is. Usa to? Ay sa ha. Pais sa is. Vog. Usa ni? Ang busa. Unsa ni GJ? And si Jenny Lynn Duhak. Si Jenny ma'am. Amo po na siya committee sa governance affairs no. I see. Idol daw kuno kaniya. And si Michael Kubar, shout out Kuya Mike, Josh. Hello sa inyong tanan. Thank you so much for watching. Pasabog na ma'am. Pasabog. Ay, pasabog. Nga naman nga napais sa S-Bog. Okay, pasabog. Sige, kani bitaw sila Tagaan ko nilang problema magbasa. Thank you, GJ. Alas 4:19 na. Sa imong hapit na magika mo graduate di ay unsay Yes, feelings Paul unsay feelings pag kanang kanimurag nanikad nakapila na lang ka months. Yes. March ta karon, April, May, June, July mo paso na mo in 4 months time or less than 4 months mo graduate na gyud ka Paul. Unsay feeling nga graduating nga mo exit na sa CMU? Medyo sentimental siya ma'am. Kaya Alright. murag last year mong good me nag first year and then like, karon kay paspas na kayo fourth year na. But at the same time po like murag medyo maula pa pod ko magingon ng graduating na ko kay napamitulo ka major and at the same time kay napay thesis nga akong gikamulong nga gina work on so like yeah pero like in general kay like ano siya sentimental siya kay like the next year kay lahi na po dahil ng amo ang route sa life nga na and then lahi na po dahil ng environment na among siguro most of us kay lahi kay manglako naman sa CMU so like yeah Unsay part sa imong life diri sa CMU nga dili gini mo malimtan? Pag mo exit na ka sa CMU unya pangutan-on ka, hala, halimbawa na mo ingon, hala you are from CMU? Unsa may kanang imong kinabuhi didto? So unsa imong mahimong answer? ang pinakadigid na ko malimtan ma'am kay ang experience gid sa rela ma'am kay like labi na karon Real experience, why? pagpadulong na ko karon kay like nagsuri-suri pagid ni ma'am like do ano siya like sometimes mag-late na ka kanang medyo maano pod ka maanoy ka pero like ano gyapon siya happy gyapon siya kay mura siya na ay free nga tour sa Suroy. CMU. So like mura akong ginabuhat kay mag-expect naman daan ko nga mo tuyok gina si Rela akong buhaton kay like murag mag-alat gid kog mga siguro 20 minutes before mag-start ang class or 10 minutes kay para at least man Bahala na kay gilibot-libot ka makaabot na gyapon on time sa ano sa klase. As in 20 minutes before the classes, dapat mo exit. Nakaasa ka na ka boarding house diri sa ano sa Duol ra? Dulugon ma'am. So rela imo sakyan. Yes po. Ay actually depende siya ma'am kay naay bao-bao or kanang Okay. single o grela pod. Nga makasulod sa CMU campus. Yes po. Pila pliti? 15 ma'am. 15 pesos pag ikan dulugon. Yes po. Oh, karon wala ba ni increase? Wala pa siya na increase and hopefully dili sa tingala siya. Kumusta so far ang rela diha sa campus? Kaya ako na-observe this morning, wala kaayo yung mga rela. For me ma'am kay murag okay naman nata like wala ko naka-feel nga like wala rela. Kay like murag nakasakay pod ko kanina morning and karon pagpadulong pod. Na timingan. Ganina magud na ako estudyante nga mga nakuan, natagbuan kanang nagreklamo sila kay wala lagi rela. Kaganina na daw siya naghulat. Anyway, taud-taud na siya naghulat. Wait lang ha.
Nagkatawa. Ano daw, ingon si Shami, vote late, jud na siya, ma'am. O dili ko malate, ma'am, oy. Ay, si Cliff Axel, Paul, daog si Gaudland. Yes, ma'am. Ay, actually, ma'am, Gaudland. kana si Cliff, kay gatana mo gud may grupos drag race. Kana mo siya kanang contest, ma'am, ba, kanang lip sync, kanang very queer na kay siya. Queer kay na siya nga kuan, nga kanang contest. And si Gaudland, kay bet na mo na siya, kay ano na, like marag UK versus the world ang atake sa contest, ma'am. So like si Godland na lang ang bilin nga Asian, kay natanggal naman to si Minty Fresh nga taga Philippines. Unsa So man na siya siya sa- nakadaog. Okay. On TV? Oo, ma'am, TV siya. Televised siyang competition. Yes po. Wow. Sige. So siya na lang, nidaog daw siya, oh. Ma'am, gakanta ba yan si Paul? Dili gid, ma'am, ay. Di ba na anak ka nga mo, ano nang haring araw kung kanta ko kay balik na po na siya kung asa siya nawagikan. Oh, actually, naana si Haring Adlaw sa imuhang Gani. imuhang naong karon ay my gosh, unsa man ni oy. Mukalit ra maguna siyang sidlak sa ingani gyud nga mga time pareha ni Ni Cliff, last time kay di na gyud kay siya maklaro tungod sa grabe ka strong nga kainit. Pasample daw ingon si Shami. Ayaw. Di lang ko siya makakabugtanaw, ha. Bitaw si mo talent. I don't know, ma'am. Bang ko tingali talent, oy. Siguro like, ano lang, like, ano sila, funny daw ko, pero like, dili uy, po ko talent kabantay. na. Talent na gyud na kay imagine funny ka unya di ka kabantay. So that means that's inherent na gyud siya sa imuha. Pero anyway, unsay pinaka lisod ni mga na-experience dito sa CMU? Kana challenging ni mga experience sa CMU? Kuan, ma'am, ay like, really, ay kanang from time to time, good na ako siya ma-experience. Kana ganing mag-brown out pag midterms. Kana, ma'am, ay kay lisod ka Midterm lang ba? or finals, mga na ganun ka ng matiming, gid gani siya, ma'am. I mean, like, dili man po siya like very isolated case, kay like, marag, kapila na siya gakahitabo, and like, lisod siya for me personally, kay di man gud ko kayo kaklaro, and then like, pag magtanong ko sa gadgets, and dugom kayong palibot ganyan, kay like, kanang mas maglabad akong ulo, and like, lisod pod gid siya mag-study pag kanang nga time. Kanang gani kung kano sa pa ang pinaka-importante nga mag-study ka kay dira pag brown out ay. Mo na like Bitaw challenging kay siya, ma'am. tinuod. So sa imong ginabuhat pag mag-brown out, candles or Like cellphone nga suga? mag-laptop ko, ma'am, ay. And then ang suga sa laptop kay ako gamiton kay pangsulat nako siya. Para diha ka magkuan. Pero lisod gyapon siya, ma'am. May gani pod kay naapoy kanang emergency light gani ang among boarding house. Pero like bisag na emergency light kay hinay man gud siya. So like lisod gid siya, ma'am, ay. Diba? Ay, wait lang. Ma'am, master ba yan na si Paul mo awat sa imong tingog? Ay, dili, ma'am. Kisa ito ni awat kagahapon. Kisa ito ang na-interview nga nag-awat. Si Cliff, no? Si Cliff, ma'am. Si Cliff ang mas master, ma'am, ay. Pero have you tried? Lahi, ay kanang mga lahi lang mga kuan, ma'am. Depende ra pag kung kinsa ang kanang treat nilang oy sundugan daw ni siya. Dili gud Sige daw, ingon nga- kinsa? Dili man ingon nga sundog kanang most likely, ma'am, kay kana ganing mga Thai kanang sa pageant gani, ma'am. Sa Kanang pageant? mapaila-ila sila ba kanang sundugan mo ko ang kanang ilang accent and ang the way sila mo talk ana pod. Sige, kinsay di magud kay no? Kanang mga sikat nga personality. Ay dili mo ay. Wala kay ka naka-try. Wala po. So, newscast? Never. Never po. Flat 1 daw kuno ka sa swimming. 1.25 lang, ma'am, oy, pero like yeah, okay ra As gyapon. in? I mean like ano good, ma'am, likod na namo ang sa mong house ang dagat gyud. Like sa una kay Ay, Liangga. Kaya di ba, Liangga, nya before sa... ang inyo ha, magud nga municipality ang Bibo, dito dapita. Di paano, ba? ma'am? Ay, wait lang, Siya, Liangga. kay naay O sige nang before Liangga? Barubo, Barubo, na pa isa. Tagbina, Tagbina. Dayon then before, hinatuan dayon. Hinatuan. Asa gani ang Bislig? After sa hinatuan, ma'am. After Hinatuan, okay. So inyo ha sa Liangga. That's why, nga Yeah. maikag swimming. Ay sa wait lang ha. Ang talent daw kuno ni mo Paul kay mo tumbling. Okay na, makita na siya diri. Ingon si Shami. Unya. Grabe nilang katawa ay. Sige, lingaw ko ani mga bataa. Kumusta ang preparations ninyo karon sa senior?
sa seniors night po, ma'am. Ay, seniors night ang inyong pinaka-event, no? Ay kuan ma'am, karon kay duha na lang ang among major, ay tulo ang major event na mo nga nabilin. So tanggalon ang commencement exercise, duha na lang. Anong tanggalon ang commencement? Like kanang kundili siya appeal, ma'am. Okay. Okay, so sa ang next event na mo hopefully is in partnership with OASP katong pre-employment and jobs fair. And then kana ma'am kay kamulo ra pud mig prepare kay in partnership ra man pud na so mo coordinate ra mi sa OASP. Ang among ginapreparahan gyud karon is ang sa seniors night. And kanina pod kay nag-contract signing na with the kuan and kamulo na pod siya prepare With the pod. suppliers. Yes po, ma'am. Okay. Asa pod ang inyong seniors night? There gyapon sa UCC, ma'am. Lagi kay nauso mo to before nga outside CMU. Yeah. Sige, alas 4:28 na. Unsay pinaka interesting sa life ni Paul Interesting sa akong life. Like unsa nga aspect? as a student sa CMU? Siguro like for me, one of the things nga kanang murag makaingon tingali ko nga interesting in sa akong self kay like ang akong perseverance gani, ma'am. Like na like kanang though like in the past 4 years I like almost 4 years kay like murag lisod gid kayo siya labi na kanang daghan kayo mga factors gani ang gahinder sa imuha, like for example lang imuhang kanang imong doubt sa imong self, and at the same time pod kay ang You mean financial the doubt pa kasi mong self? yeah, like Nga naman. Abot man siguro like kanang mga inner insecurities gani, ma'am. Okay. But like I think it's normal, every person Yeah, like experience that. And at the same time po ma'am kanang mga financial problems ingana. And like Which is also normal. normal. Ang ako ra pud good na realize ato, ma'am, kay like kana ganing everything happens for a reason, and for example if nakay gi-aim then dili nimo siya makuha doesn't mean nga dili ka enough as a person. Siguro napay mas kanang mas better nga plan si Lord nga na. So like murag kana pud na learn pud nako na siya, ma'am, and through that I think like na kanang murag na enhance nako akong pag persevere gani, ma'am, to kanang face challenges, and at the same time also to kanang be stronger and be a better version of myself po. Oh, sige. Na ako'y gibasa man gud diri no kay naay hello di to Attorney Rolando Lopez. Murag he is listening right now. Amo ning kauban sa harana sa DXMU FM, and also to Attorney Ferdinand Iman who is traveling right now going to Davao. God bless you, Attorney Ferdinand Iman. He's my cousin actually. Anyway, alas 4:30 na sa kahaponon. Sige, so ga-doubt ka sa imong self because Ano, ma'am, siguro like kanang at some point kay na mga times nga kanang mag-invest gani ka og dako, and at the same time like Unya ni fail ka? O nga na gani, ma'am, like unsa example? for example kanang exam nga na like kanang grabe imong study, then ang ROI sa imong score kay like kanang dili gani siya Dili mao ang imong gi-expect na score. or yay nga na Or imuhang makuha lugar because you work hard for it, and Yes. then ang result is dili siya worth the effort. Yes Muna po. something ana. Unsa mo ginabuhat pag ingon ana ang mahitabo? Ako, ma'am, kay ako siyang gina-try og absorb pinakauna, like for me manggod kay dili manggod nimo ma solve ang isa ka problem if dili nimo siya i-face. Like for me, absorb na ko siya, like I try to grieve sa anang akuan nga circumstance kay normal man pud ma-sad ka. And then siguro ang akong ginabuhat ng coping mechanism kay matulog ko nga na gani, ma'am. Like ako ang kanang i-segue ang ako ang attention, and then kadugayan kay like murag mawala naman po siya sa imong kuan, Yeah. move on na dayon ka. Sakto na, the best way gid bitaw to recover, to cope up kana sa mga stresses nimo is to sleep. Kanang mag-declutter ka, ano po. Kaysa sa mag-social media, I don't know kung maka-help siya, pero for me, it's not. Kay too heavy kaayo mag-read og mga kanang posting sa social media. Yes. Okay, anyway, alas 4:31 na naami ko Andre, fruit flies.
hinahinay gyud lupad diha kay basig makaunti ka. Nay fruit flies diri sa amo ang microphone. Unya mahadlo ko basig sige kog istorya diri makaon ako siya. Unya matukan. Nakatry na magukuan na last time. Nga grabe na ko istorya ni sulod siya sa ko ang tilaok. Kamulo, ma'am? Kamulo ga istorya, oo. Daghamig fruits, namagod fruits diha sa likod. So ang mga fruit flies manulod diri sa among studio. Diha wala ra. Wala ra, Kay ma'am. kagahapon ni reklamo si Cliff ma'am daghan fruit flies. Ingko nga kauna na. Okay. Anyway, alas 4:32 na unsa kanitong istorya nila atong time nga si Cliff ang kagahapon nga di na makitaan? Nato sila term nga giingon. Ato, Nga mura na kagilamoy sa adlaw or something ana. Ang giingon ni Gigi ato mo kasamong office kay gikuha na daw ko na siya ni Lord. Yeah, taasin, grabe ka strong. Di atay satan. Mo try ko og picture di mo kung di ba affected ang kuan ha. Kay grabe gud ka strong ang sunlight. Sige. Yeah, usa sa ato ang mga na-mention is about coping up mechanism, no? Pag in times of failures or in times of stress, kay usa magud sa mga pressing issues karon, labi na sa mga kabatan-unan like you, kaning mental health. Aside sa sleeping, unsa pay other nimo nga ginabuhat or other coping mechanisms para nga mawala or ma-survive nimo ang stress or pressure or sa panadinha nga mga anxieties? Aside sa kanang matulog, ma'am, kay ako sab ma'am kay gabili food ko sa kanang saying nga no man is an island. So like murag since kanang murag feel nako dili pod siya like ma-solve gyud mo nga ikaw lang isa. So like it's important to talk to your friends ingana and like total at the end of the day kay ang imong friends man pod ang kanang makarelate po na kay press mo estudyante. Akong friends kay classmate pa gid mi so press mig subject. So important pod nang kanang nakay gina-vent outan pod. And kanang friends pod nga kanang murag kabalo pod sila like mamino sa imuha and also like kabalo sila ma step in kanang when maghatag og advice and then when nga kanang mamino ra pod sila sa imuha ana ma'am like important pod ma'am ang kanang naay companion ma'am nga mga friends. And- Friends nga makasabot sa imong sitwasyon Yes, or pareho ma'am. pod nimo og situation. Pero ingon si J-Boy kay kaon daw. Pwede pod. Oh, same as GJ. Eat pod ma'am, madalahig mig McDo ana sa iya bisag walay kwarta. As in. Pero ano man ma'am naman to'y McDo up nga points lang so di na ka magasto. So what time of the day usually nga gaadtuan mo og Valencia? Usually kay kanang after meeting ma'am kanang mga 6 or 5 Sa gabi na. Pahapon o gabi. So dito din mo mag-dinner. Oh, maudi ay. Sige, madamay daw sila. Pero libre man kaha. Dili or kikidi ma'am estudyante man may tanan so kikidi ra. Correct. Ay, na pag mga professionals na mo. Wait lang. Na ako'y pangutana unta ka ganina nga nalimtan ako about your extracurricular activities. Aside from USCO, unsa pa other ni mga extracurricular activities in the first 4 or 3.5 years ni mo diri sa CMU? Ako mamali ka ng since ko ay sa first year pinakauna kay wala pa koy org ato so like nagtry ko apply ato sa amo ang publication the league's post so mo tong first year Unsa again? the league's post po ma'am publication For siya political sa, science yes, alone. po. So I was a news writer at that time and then So nakasulod gyud ka. Yes, Wow, ma'am. first year, first sem? yes ma'am Because you are a writer ever since koan high school or yes ma'am elementary? kanang mga kanang press conference gani ma'am Really? Yes. Suki ka ana. Unsa nga Before, news writing. Okay, unsa nga particular field or category ang imong gina-write? ano news writing English ma'am English, national, international? ano ma'am oy like sa mo ang sa ano ra ko taman division sa Surigao del Sur. Oo, Yes, dako PC. na kayo na. Division ba yan na? Pero I mean, ang akong ginamin is, unsa imong ginasulat? National news, international news, sports, Ano siya, ma'am? showbiz? Like sa akong category kay general gyud siya nga news and depende So, ra dayon anything. sa ihatag sa for example lifting contest na nga time kay maghatag man na usahay ang mga facilitators og fact sheets or at the same time pod kay naitoy time nga kanaganing ang among in-news kay ang event itself so depende siya ma'am like general siya nga kuan like kanang unsa akong isulat sa kung unsa akong isulat gani ma'am kanang kung unsa pa ingon nila masulat Sige daw. So, first year sa leg news, no? the league's post po. Ay, sa to? The league's post. The leagues
post. Dayon, pagka... Pagka second year kay katong first year po second year kay nag-run ko sa LPSS Associate Secretary. So pagka second year kay na Associate Secretary ko sa LPSS, and then second year leading to third year kay nag-run po ko for CASCO, PIO wow. internal. So pagka third year kay na PIO dayon ko, then third year to fourth year kay nag-run ko for USCO na po dayon. Why do you love running for positions? Ano ma'am, Alex, ever since mo good sa elementary pa pod ko ma'am, gaapil ko ng SPG, SSG, kanang nga gani ma'am. Like okay. Whenever nga kanang naay ko like I feel like kana ganing for me kay kanang sa kada students kana sila different quota, and as for me kay murag isa pod sa kanang sa akong quota is like kanang mo hatag sa akong service as a student. Unsay kota nga ginamin? Kota nga makakuha og mga extracurricular activities? No, ma'am. Kanang murag personal quota nimo as life ba? As a student ba? For example, ikaw, as a student, kay like, kanang, ang imong quota in life, for example, as for you, kay kanang mag-study ka, like, to be a better anak sa imong parents. As for me, kay like, daw na po na siya nga mga concepts in my personal quota, and I also believe po, like, isa po sa akong somehow, kanang makapa-feel gani ma'am sa akong cup kay kanang exert po kog effort through service as a student leader po. So like mo nang murag paano sa ako kay like murag gina-try man po na ko nga sige pag college kay din ako mag-run kay mag-focus na lang ako sa study, pero like kanang murag ginatawag gani ka ma'am. And then napoy mag-reach out sa imo, so like murag ngayo pud kog sign ka lalo sa man like madayon ko or dili then na mo tawag sa ako sige mag-run na lang po dayon ana. Wow. Sige, third year unsa imong positions? Sa CASCO po to ma'am, PIO CASCO, internal. PIO. Unsay mga accomplishments sa during sa imong pag-serve, no? Unsay imong mga mabutang nato nga kanabitang nay mga impact nga projects or services nga imong na-provide as officer? Apil na aning USCO. Sa USCO, ma'am, And the rest of the organizations. Okay, so mag-start na ako sa USCO. Sige. I mean, sa USCO, ma'am, kay like, we're very happy nga kanang amo na maintain ang amo ang mantra. Kay our mantra is to include, inspire, and empower. To include, inspire, and empower. Senior community of the Central Mindanao University. And I think one of the biggest kanang success that we have is like in the past years mong good ma'am kay wala gid like na categorize ang fourth year students like same like kanang same na sila by doon, and I think it's like murag sa amo ang pod in behalf sa administration namo kay dili siya like fair kay nay mga regular student nay mga irregular student and napoy mga extendee same sila by doon. So like what we did with our effort, especially sa mga finance, si Bea og sila Guay, we formulate a more comprehensive nga by dunon gani ma'am, wherein ang imong ginabayaran na seniors ay sa na USCO fee is incongruent siya sa imuhang status as a student. So mas dako gid baydan si regular kay tanan man activity ni USCO kay maapilan man niya. So and then si irregular and si extendee kay like special na po ng ilang bayad nun kay Special selected naman rates. po selected naman po ng ilang maapilan po ma'am. So I think mo po na ang isa sa mga Is that for the first time during your service? gihapon siya ma'am sa kuan sa other administration, pero like ang cut gani ma'am kay murag wala ra gihapon siya significance kay for example ang cut kay nara sa mga 20 pesos ingana. So what we did na naman sa ako Nanagisi mo. so what we did Si is Fruit like Fly. mas comprehensive siya sa kung pila man ka activities ang kana ganing apilan sa isa ka estudyante bahin sa iyang status as a student po. So pila pod gyud ka percent ang nakaltas from Kuan, regular ma'am, to kuan? For example, like ang regular maging nga bayadan kay 1,208 and then sa kanang extendee kay modagan lang siya 400 sa okay. ay sa irregular 400 sa extendee kay 200 kay amo naman daan gikuan gibutang dito kung unsa ang mga ilang prerequisite og dili and then modako ra pud na siya based ra pud sa kung gusto ni student mapila ni activity mo dugang siya bayad. So mas flexible siya ma'am, and at the same time mas align gid siya sa kanang makuha po nga benefits ni student. Wow, that's good. So USCO, that's for USCO. How about CASCO? Katong time sa CASCO For the College of Arts and Sciences Student Council. Katong time sa CASCO ma'am kay I think ang
isa sa mga kuan na mo ato like success in a way kay ang amo gid kuan like ang amo ang kanang adversity quotients gani ma'am kay daghan kay mga natalagman atong mga problema bahin sa kanang for example sa mong counseling na pero I think isa sa mga success namo kay like we stood up and at the same time amo pod gipakita pod sa among mga constituents nga despite sa problems kay like kanang naka-earn ka mig legitimacy sa among constituents ma'am ba and also isa sa mga successful ato ma'am nga time kay pinakauna katong sa UFD. Though partner mi ato sa CFest at that time kay wala mi Foundation expect, Day. wala mi na-expect nga ma-overall champion mi ato and then Ang sa CAS ma'am and then sa palaro pud gid ma'am kay from time to time I think murag in the past 3 palaro kay si Striking Spinks man ang sa CAS con and CHE naragid mi ana sa third runner up usually and then last year kay like nag first runner up me after sa Bulls dayon like wala gid mi nag-expect ato ma'am so like I think isa po do sa kanang madumduman gid nako as a student leader sa CAS sa CAS syempre usa mo sa mga busy yes, at that ma'am. time mag-provide og support sa inyong mga players. Wait lang si GJ and si Geoff Clint nag-heart siya og tulok and si GJ ingon siya for extendees graduation fees only for irregular excluding everything na event in relation sa pang-graduating students like seniors night graduation fees mandated OSAS events pasabot mo na siya mamang exceptions okay exceptions nila dili na sila pwede mo bayad pwede ra nga dili nila ni bayran yes ma'am okay. That's good. Congratulations. Thank you, ma'am. 4:43 on the clock. Aside sa pagpangaon sa McDo, unsa pay other ninyong kanabitang bonding moments with friends? Kuan ma'am like sa usko ma'am aside sa ako mga friends sa usko kay aside sa mag-McDo mi kayo say kay po mi like mag-uban mi kanang mag Friday night nga na and at the same time Or just like last Friday? wala ko atalas Wala ka. Okay. Okay, mo si Bea ako na interview last Friday and yeah, she said nga paingon mo dito. So wala ka absent ka. actually ni apas na po Ani okay, bookingon gyud kanila ani naminaw ra ba sila? gani anyways so ato like aside na mag Friday night and magkaon gyud ma'am usay kay magtuman mig blessed magsamgyud pod mi bahala KKB basta kay mag-uban lang gyapon Yeah, but be careful day tuod anang butane. yes ma'am Kay daghan gid kaayo na mga disgrasya sa butane niya kasi gala manggod ginagamit sa samgyupsalan butane. So careful especially pag magamit og cellphone nya na Yes, sa tubangan sa butane nga gakuan. Kasi tawag na kanang gasiga. O di ba? Di ba ni react yun si GJ ingon siya liar. Oo, kay ni apas di ay ka. At least nabawi niya GJ. gani ni apas mo ko and at the same time pod ma'am sa akong mga friends kay ang among banding after class kay magkaon gyud mi sa kaning among go to nga karinderya dira sa College Park kanang ila Ate Pearl gani ma'am nga karinderya kanang dira siya agihon basta like ang atbang niya kay simbahan gani ma'am Okay, dira nga karinderya I see. dira gid mi magkaon after class gid na permente like- anong banding Karon siguro after our interview bitaw ay. Ingo si GJ, KTV and Friday night. yeah pero panagsara ko uban sa KTV kay di man ko gakanta pod maglingkod ra ko dito sa kilid Kanang ka fans. Yeah. Wait lang, katong midterm nga time after adto aha mo. Ay mo na to, Friday, Mo na to, midterm. mo na to, Tama ma'am. din, nakadumdum ko kang Bea. She told me nga, ma'am, magbanding dami karon. So, kabalo na ko asa nga place. Sige, alas 4:45 na. Yeah, Ate Pearl daw ingon si Joff. O, kailan na mo sa tag-iya di ay? sa tipper lang tagiya ma'am Kisa si Ate Pearl. I don't know sa inyo. Basta kayang name, it's Ate Pearl. Yes, ma'am. Hello diya kay Ate Pearl. Kung nakadungog man kaatbang daw sa simbahan, ang kananan. Wala pa ko kalaag diya dapita actually. So, dili kay ko familiar. So, hello diya kay Ate Pearl. Alas 4:46 na. Nahurot na maguna ko kung mga questions sa imuha, Paul. Pero, ikapila ka sa imong mga igsuon? Duha mi mamagson and kinamanghudan pud ko. Okay. Imong magulang, graduate na. Graduate siya ma'am. Unsay course? Hospitality management ma'am. Asa po diri sa CMU? Dili ma'am dito siya sa among hometown sa Nemsu. Nemsu, yeah. Daghan ba hiring ang Nemsu karon? Gitanaw na ko daghan kaayo og kanang
murag na ay Lianga Campus, Yes, Tandag Campus o basta kay grabing hiring sa NEMSU. Sa Tagbina po, sa Tagbina. Oo. Oo. Nganong wala asa imong magulang nag-work na. Nag-work na siya, ma'am. So ikaw ang bunso. Yes po. Unsa inyohang bonding nga moments sa imong magulang, especially nga duha ra mo? Unsay feelings pag duha lang? Like, ano siya, ma'am, like, very colorful po siya. Kay katong bata, may, like, 3 years na mo ganda mong gap. So, like, Unsay ra layo na na. I mean, like, sa among mga, kuan, sa among family, sabagay, ma'am, good, ma'am, oo. kay, like, ang gap sa ilang mga kanang zone kay like tag 5 years nga na ba. So, sabagay. sa mga 3 years among gap ni kuya. So like kung asa si kuya magdula before dito pud ko mo sunod sa iyahan and dili siya okay. ganahan kay di siya ganahan kanang bantayan pud ko. So like kana ginamong dynamics sa tong bata pa mi then karon pod kay like ano lang like more on kamustahan lang mi ni kuya kay since naman pod siya family pod Ah, okay, married na. So na kay pag-umangkon. na ana. Ay, wa pila ka buok. Isa pa then 1 year old siya. 1-year-old baby pa. Baby pa. Sige. Katong mga bata pa mo, unsa inyong mga dula? Kato imong giingon nga moapas ka kay magdula. Unsa nga dula? Usually ma'am kay di ba nakaingon ko nga nasa likod sa ang among balik So eh. swimming. Oo ma'am, like for example, mag-ato sila kuya sa lalom, kay gusto po kumato sa lalom, like dili po siya gusto, di siya masugot, so mag-away, may nga na. Pero Most dili lagi likely- ka itom. Kay di ba usually pag naa ka dapling sa dagat, mo itom gyud ka kay sige kag langoy. Nasa Unya, una ma'am, sa una gyud kay like murag dili siya itong pero like siguro like more on sun-kissed gyud na. Oo, sun-kissed. Oo, okay. Dili ka itom actually. Pero pag maligo kag ako gani ha, pag moadto kog dagat kay taga-baybay man pud ko. So pag moadto kog dagat pag mga ligo mi, lahi ra gyud ba ang color sa very tan. O ang imong color. Unya mo gina siya di ba ang effect labi na pag naa ka sa dagat. But Yes, in your case dili man ka tan o color. Siguro ma'am kay nam ko sa Bukidnon since So wala na kay uli-uli sa wala Lianga? po. Ay, since like, niuli ko atong Christmas break. Pero since January, wala ko uli-uli. Ah, okay. Pero kung makauli ka, tagpila lang po ka-days nga magstay dito. Dako nang usay mga 2 weeks nga na. Pero pag bakasyon kay mag-month po siya, ma'am. Mag 1 month, ana. Mudugay gyud. Unsa pag muli ka dito? Unsay pagtagbo nimo sa imong mga, di ba na magig kay mga kabatch nga makit-an nimo unya. Unsa inyong usual topic pag makita mo sa imong mga kabatch? Magkumustahan mi, ma'am. Pero like, most likely, di gyapon siya mahitabo. Kay, magkita ra magyapon po mi sa CMU. Kay, nakoy mga batchmate po diri ang nag-school. Para sila sa okay. na sila sa College of Education sila duha. Then ang isa pag yun kay ako roommate pag yun ang isa. So like murag kamera po. Grabe na gyud ha. Wala na gyud kuan kay imuha naman da gyud gi-roommate ang imuhang kauban gyud Yeah. dito, imuhang cabs kababayan. Yes. Pero na kay mga classmates ba nga wala nag-eskwela diri sa CMU unya nakita nimo dito sa usual niyo nga topic nga kanang they are also from other universities. Mo na mag-ask po ni ma'am sa ilahang experiences dito sa ilang as a student atong university then mag-ask pa sila sa amua pero most likely pag makauli ko kay dili gyud siya mahitabo ma'am kay di mo gud align among schedule kay for example nakoy friend nga naa sa Ilocos karon nag-school dili Ay ko layo siya agud. gani So dili ka siya gaulian. dili siya gaulian kay mag-plane pa man siya then napod koy kanang mga friends nga kanang nursing sila so like bisag kanang bakasyon kay nagapon sila duty so like yeah. So wala kayo'y Wala banding. kaayo. Asa imong laagan pag mag-off ka? Sa dagat Mauli yun, ka. oy sa dagat per Ligo-ligo gyud. Ligo As gyud in? kanang mga pag mga kinason. Kana As gani in? matog dagat magdala ra kag suka og bahaw. Ana ra gyud. Okay, para nga diretso na kaon. Yeah. 'Di ba? Oy, kalingaw ba ana oy? Sige, anyway, alas 4:50 na gyud, Paul. So wala ka naglisod pag start mo diri sa CMU, first year ka, wala kay mga homesick. Naglisod ko ma'am oy like kanang like ano mong good for me kay pag mag-adjust ko sa kanang tulugan gani ma'am di ra gid ko maglisod kay murag naabdan ko tog pila ka weeks nga nag-adjust and pinakauna pa gid nako ato nga gistayan kay sa Lumbo and then nangita ko mas duol sa Dulugon and so nag-adjust na ko sa Lumbo naka-adjust na ko sa Lumbo kanang mas comfy na ko matulog nabalik sa pud kog Dulugon nag-adjust na pud ko so like very hard pud siya ma'am ay and at the same time pud ma'am ang pag balance gid sa allowance ang lisod ay like imong paigoon ang imong allowance ingani nga span of time musay kay di siya maigo so mga yan na lang pud ko otro yan na gani ma'am So unsa imong pamaagi sa pag pag save? akong ginabuhat kay magbay na lang ko daan og rice
Kay marag So wala ka galuto. magluto ko ma'am og rice pero ang sudan dili na kay for me kalang mas importante gid ang rice, so akong i-allocate sa rice kay 3 kilos or 3 to 4 kilos per week, and then mo din na maglungag ko o sa palit na lang din kog dilata o palit na lang din kog sudan para mas makatipid siya Mas ma'am. tipid. Oh, hi roommate. Roommate mo ni GJ? Before sa first year ma'am, Ay si Hadapita. sa Pacheco ma'am, Katong sa katong sa Pakisanday gani ma'am kanang color orange na over there, ma'am. okay. So diha mo nihawa ka, mo to naglumbo ka. Dili naglumbok ko, then ato ko katong sa Pacheco, then katong na lang boarding house na ako karon. Karon, okay. Alas 4:52 na. Graduating si Paul Jason. Ano Paul Jason imong name? Nakuha. Kuan ma'am ay like funny kaayo na kay nami kanang sa UTS first year pa man tong nga time. Nag-ask among instructor nga kanang inyo explain kung asa gikan yung pangalan. And then nangutan ako kay mama anak din ko nga kanang asa gikan akong pangalan. Ani si mama kay gibagay-bagay lang daw kuno nila kay ang initial kuno ni kuya kay P and J, so nangita na lang sila pangalan kung unsay Unsay pangalan si mo kuya? Prisven Jan. Kay kuya kay mas siya like mas creative, kay ang Prisven manggod kay siya like combination siya sa pangalan ni lolo nako og ni lola. Prisco and Hovin siya sumatok Prisven. And then gisumpay na lang din nilag John. And kay para lalaki kayo. 3 years after dayon maniton anak ko like unsay pangalan nato niya sumoto gisunod na po PJ gihapon. Wala pud ka ginatawag nga PJ? wala. So Paul gyud ang tawag sa imo ha. Alas 4:53. How to survive CMU? For me, like marag based on my experience, para makasurvive ka sa CMU kay first and foremost you have to you have to strengthen your core, and at the same time you have to persevere kay daghan gid kayo mga challenges nga mga kanang normal challenges, and at the same time unforeseen challenges ang imong ma-experience once mag-eskwela na ka sa CMU. And for you to navigate that, it's important to surround yourself with kanang good people, and at the same time to surround yourself with friends nga ma-uplift nimo, and at the same time ma-uplift pud kanila. So all in all, mura siya ganang in order for you to survive sa CMU kay you need to create a family away from home. Mura siya gid, ma'am. Family away from home. How's your heart? Okay lang, happy. Grabe. Anyway, sige, God bless you Thank sa imong you, ma'am. studies. God bless you, ma'am. PJ, murag ako ganahalagi ko PJ. Paul, thank you kaayo. And God bless you sa imong pag kay mo graduate naman yun ka. Thank you, ma'am. Ni survive hapit na Hapit na. ma-survive ang Central Mindanao University. What's your plan? Ma'am, hopefully kay mag-apply ko kanang mga available schools for College of Law. Wow. Yes So po. proceed diretso. Yes po. No work experience sa. Or siguro like if ever matry na ko siya for first time nga kanang okay ra siya kanang i-mix nga mag-working student ka. Siguro mag-working student na lang pa din ka, ma'am. Why not? Yeah. 'Di ba? Kung walay pressure sa family nga mag-support sa wala namang ikaw naman pud ang manghod, duha ra man pud mo. So why not proceed na diretso? Sige, alas 4:55 wala na kita igong oras. Daghan kayong salamat, Thank you, Paul, ma'am. again, and God bless you. So kini na lamang si LG Iman Aninayon. Once again, kauban nato si Paul Jason Moreno, usa ka 4th year political science student, and siya karon ang social manager sa University Senior Student Council sa Central Mindanao University. So kini na lamang again si LG Iman Aninayon. Basig napakipaapas din ang mga say Ay, hi and pwede hello. mo shout out na lang. Sure. Shout out po sa akong ate nga nasa Davao, Ate Jessa, si Kuya po nga nasa Davao, si Kuya Prisben, and Mama, Papa, si Lola nga nasa Lianga. I hope okay ra mo dira and amping always. Yes. Kano sa ka mauli? Graduation na. Graduation na, ma'am. Aray! Siguro July na ko ay makauli. Shout out po din kay Kiyo. Kiyo is the baby? No. Lahi Ay, pa. si Kuan po ay ang baby ni Kuya si Zeus, and ang iyang asawa kay si Ate Kisha. Kisha. Alright. So, daghang kay salamat ug maayong hapon. Kanatong tanan. Bye-bye. Bye, ma'am.